katin-aw. Nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madampang, malauman, kamatuuran, masabtan. Sibya TV. Oras sa Sibya TV, alas 7:04 na sa Kabuntagon, ug maayong buntag, Sugbo, Visayas, Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan, kung naabot sa gipalangyab ng Sibya sa Sibya TV, kini ato Sibya TV balita sa alas 7 sa mga headlines ni sugod nag-us-us ang temperatura dinhi sa Sugbo tungod sa hanging amihan, samtang dako sang us-us sa presyo sa lana ipatuman og mga adlaw. Face-to-face classes sa dugang mga pribadong tunghaan sugdan karong adlaw, wa hinuoy na dugang nga private schools dinhi sa ato Sugbo. Senado giauhag nga mapahigayon og hearing kalabot sa mga reklamo ug issue sa mga frontline health workers, samtang gisusis kapulisan kung kadtong usa sa tulo nga gipatay sa pusil dito sa Barangay Inawan sa Dakbayan sa Sugbo gahapon, gitumbok ni karon nga usa sa suspect sa daghang mga patay nga nahitabo diha sa Inayawan ug sa pipila ka mga krimen nga nahitabo sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang sa mga balita sa paugnat sa kusog, diatay latest mga kasibya sa duwa sa National Basketball Association, mo arangkada na karong mga orasa ang sangka ni sa Charlotte Hornets usab sa Atlanta Hawks sa usanis mga duwa sa NBA mga kasibya. Mao kadto ato mga headlines sa Sibya TV balita sa alas 7, ang mga detalye mosunod. Gikan sa pagpunggi sa ligan, mga panghitabo ug impormasyon inyong masayran sa #1 morning news program sa digital platform sa Sugbo ug Central Visayas. Kini ang Sibya TV balita sa alas 7. Kamatuuran, masabtan. Oras alas 7:06 na sa Kabuntagon, Subli, Sugbo, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, tibuok kalibutan, kung maabot sa gipalangyab nga Sibya sa Sibya TV, kini ato Sibya TV balita sa alas 7 nga makita og bati live pinaagi sa atong mga digital platforms, sa atong FB page, YouTube channel, sa atong Twitch, sa atong Periscope, usab sa LinkedIn TV. Kuyog nining inyong makasibya, June Perez og Roy Racaza nga makita og madugog na gyud og tarong mga kasibya ning adlaw nga Lunes. Maayong buntag pag-usab mga kasibya, kini si Roy Racaza nga naulian na gyud. Kuman sa pila ka mga adlaw sugod na sad sa laing semana sa buwan sa Disyembre ug sugod na sad sa atong pagpanghatag sa mga detalye sa atong mga balita. Murag nga akong signal sa morog wa kay mauli da. Karong mga orasa, hindi pasensya mga magwawa mi sa among video mga kasibya, kay moro ni tibugsok kini atong signal na sad karong mga orasa. Good morning diha sa Sky Cable karong mga higayuna. Unahon nato ang lakats panahon roy kay siguro nakamatikod ng ato mga kaigsuuna no sa medyo bugnaw ng temperatura karong mga orasa roy kay di kuan man di sulbong na pag-ayo ang hanging amihan diri sa ato sa Sugbo, mga kasibya. Ang nahipos nato nga kasayuran na gikan sa buhatan sa Pag-asa dinhi sa Sugbo nga kagahapong adlaw maoy pag-us-us no, sugod og us-us sa temperatura dinhi sa ato sa Sugbo. Natala ang kinaubsan so far sa pagsugod sa buwan sa Disyembre o hangtod gani o gikan pa sa Oktubre o Nobyembre mga kasibya nga nisugod na ang hanging amihan diri sa tua. Niabot kagahapon og 24.2 degrees Celsius, alas 2:31 ang takna gahapon sa kadlawon. Kung nakamata mo gahapos kadlawon mga kasibya, unya medyo nakabatyag mo og medyo tugnaw gyud nga panahon kadto tungod to sa hanging amihan og motoy kinaubsan nga temperatura so far sa kining buwan sa Disyembre o gikan sa buwan sa Oktubre o sa buwan sa Nobyembre nga nisud na niset na ang hanging amihan
dinhi sa Sugbo usab sa Kabisayan mga kasibya. Samtang way report, may lang kay way report nga kadaot ha sa linog nga ni Tayog kagahapong adlaw sa ni samtang medyo ni kusog na ni enhance na ang hanging amihan sa tibuok Pilipinas mga kasibya. Tayog sad kung ano ba kusog-kusog ha ang Tayog nga niigo dito sa Davao Occidental kagahapong adlaw buntag ni alas 7:48 kadtong mga nakatuog pa ka sa mao nga oras kagahapon sa buntag medyo napugwat sa mao nga pagtayog ni rehistro nig 6.1 magnitude sa Richter scale mga kasibya ang mao nga linog. Ang linog ang sentro ni ini nahimutangan na southeast sa Sarangani Island sa Sarangani sa Davao Occidental. Doon na hinon ni Giladmon, kung di pa nilaw mga kasibya, siguradong doon na ni kadaot, pero main lang kay Laom ang iyang pagtayog 156 kilometers. Moto nga kinatasan nga nabatyagan kagahapon intensity 2 mo niyang gihulagway sa Fibok nga slightly felt no nabatyagan lang wa kayo dili kusog ang nabatyagan nila didto sa Katiil sa Davao Oriental mga kasibya. Way noy gipaabot nga kadaot aning maong pagtayog kagahapong adlaw didto sa Davao Occidental. Samtang ang bulkan sad mga kasibya kung linog ta diri mga kasibya dito sa Indonesia bulkan sad mo ni Ulbo kagahapong adlaw sad 14 ka mga tao ang labing wahi nga naihap nga nakalas aning pag-ulbo sa mao nga bulkan mga kasibya sa isla sa Java kining Mount Siniro nga diin nakakalas ni 14 ka mga tao wa pa matino ang gidakanon sa mga naangol sa maong trahedya. Labing menos 11 ni ka mga barangay dito sa Lumahang District sa East Java ang naputos na lubong sa volcanic ash sa maong pag-ulbo sa bulkan mga kasibya. Samtang kung us-us ang temperatura diri sa atoa mga kasibya, us-usad sa presyo sa lana o dili ni kay us-us mga kasibya nga gamay nga us-us kundi dako nga us-us sa gipaabot ni og mga adlaw pero wa gimutuman ang mga oil companies awhag nga sayuhon na lang unta ang pagpatuman sa dakong us-us mga kasibya kay ugma medyo dako-dako yun no diesel, kerosene ug usab gasolina mga kasibya ang hinungdan na ni ang kahadlok sa Omicron variant sa COVID-19. Sa gasolina, ang gipaabot nga us-us ay sa patubil diya roy, 2.50 ngadto sa 2.70 matag litro. Diesel, 2.70 ngadto sa 2.80 matag litro. Kerosene, 2.70 ngadto sa 2.80 gihapon ang matag litro nga us-us mga kasibya. So big time rollback ni mga kasibya ang maong pag-us-us sa ugmang adlaw. Gipaabot nga us-us ang demand sa presyo o sa lana mga kasibya ilabi na nga nipatuman na sad og travel ban ang pipila ka mga nasod tungod sa hulga sa Omicron variant mga kasibya. Samtang diri sa ato ang crime rate siguro tag us-usan ang crime rate Central Visayas ni us-us pero gahapon adlaw mga kasibya tulo may patay oy aning pagpamusil nga nahitabo diha sud sa usa ka panimay sa barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo sayo kay ni nga pusil kagahapon adlaw taliwas pangangkod sa kapulisan nga ni us-us ang crime rate nato roy sa Central Visayas. Yes, Jun, unahon na to ang kining shooting incident kagahapong adlaw sa Barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Tulo ka buok ang patay kagahapong adlaw nga kuan gini John sayo sa buntag alas 5 kapin sa kadlawon nahitabo ang kining pagpamusil sa tulo ka mga biktima nga giila nga si Jake Fernandez Bas 26 anyos, si Ernie Sales
39 anyos ug kining usa ka minor de edad 16 anyos nga ginganlan og Mark. Kini silang tulo John, gipusil sila sa dapit ra sad sa ilahang panimalay sa barangay Inayawan. Kay ang gidudahan sa kapulisan, ang kining initial investigation sa kapulisan nga ang usa ani o kining grupuha no nalambigit ni sa illegal nga drugas ug nalambigit sad sa pipila ka mga krimen nga nahitabo sa ilang barangay ug bisan sa dakbayan sa Sugbo. Mao nang ang anggulo nga gitan-aw ron sa kapulisan sa motibo sa pagpatay aning tulo ka buok kining pagpanimaos. No, posible jud nga ang kining mga biktima mao say mga suspect sa mga krimen nga nahitabo sa nilabay nga mga semana o di baka sa nilabay nga mga buwan. Ang initial investigation sa kapulisan jud nga ang kini sila ah, mga gipatay tungod sa pagpanimaos sa katusang mga biktima nila kaniadto. Ang kining usa John ang katong si Jake Bass adunay warrant of arrest for robbery ug homicide. Unya appeal sad siya sa lista sa mga wanted persons. Siya og iyang grupo nalambigit na sa pipila ka mga krimen pod sa dakbayan sa Sugbo. Mao nang wa sa datinga ang kapulisan nganong nga sila mo'y nag-gun down mga kasibya. Unya ang kuan John ang kining pagpamusil ari man hitabo alas 5 sa kadlawon walay nakasaksi no walay nakasaksi sa maong pagpamusil ang mga silingan nakadungog na lang buto-buto unya actually ang usa ato John mga pamagid unta og tabang gikan sa kining mga silingan nga tapad pero napusilan ra pod gihapon hinungdan sa ilahang kamatayon pero bisan man og kagahapon unto nahitabo John pero ang Central Tibuok Central Visayas aduna may mga tala sa mga krimen nga nahitabo sa nilabay nga mga buwan. Matod pa sa PRO7 no nga ang kining mga krimen sa nilabay nga duha ka buwan mas minus o nios-os kumpara sa the same period nga nahitabo sa tuig 2020. Positive development kuno ni John kay bisan pa man og naagyapon tas tunga-tungas pandemya ning us-us ang crime rate sa tibuok Central Visayas. Although naa pa gyud gihapon pero di na gyud susama sa nilabay nga tuig. Ang na-report dun sa region for September to November 1,283 ka mga krimen. Kung ano siya John, last year it was 1,535 karon 1,283. So mas minus siya og around 16.41% no sa same period September to November last year. Nya sa kuan po John sa PRO7 record no karong nga tuiga ani ay ilang datos sa kining ilahang mga nadakpan nga mga drug personalities o gingon man sa mga illegal nga mga paraphernalia o kining ginudahang shabu. 1,242 ka mga personalidad nalambigit sa illegal nga drugas. Unya 19,200 kapin nga gramo nga shabu nga ilahang nakuan, ilahang nasakmit nga mobalor og 130 million pesos. Unya marijuana John is 89,000 grams kapin nga mong balor pod og 10.7 million pesos. Unya mayon kag mga illegal gamblers 2,483 pod ang ilahang mga nasakpan mga kasibya gikan sad sa lain-lain nga mga operasyon. Unya ilang nasakmit aning mga kumpiskado na ni nga kwarta ha nga gigamit isip pangsugal is 258,000 pesos kapin. Unya naasad sila yung mga nakuha nga loose firearms nga 1,135 kabuok at tibuok ni rehiyon. Matod pa sa PRO7 nga adunay collaborative effort nga ilang gibuhat gikan sa nagkalain-lain nga mga agencies kaysa pagkakaroon John ang kapulisan mas nakafocus na sa kining kuan sa kining pagpatuman sad sa mas nauna nga mga balaod sa Pilipinas kay last year mas nakafocus ang kapulisan sa pagpatuman sa mga protocol kay sige mag naa o wala naa wala ang mga nagkadiin nga checkpoint sa tuig 2020 karon John mas nakafocus kuno ang kapulisan sa pagpatuman ani nga kining si crime security diri sa ato ang rehiyon ug bisan pa
sa tibuok Pilipinas. So mo ni update mga kasibya sa atong pag-us-us sa mga kaso sa o crime rate diri sa Central Visayas, pero kagahapon lawa murag napunan og lain crime tungod sa pagpatay aning tulo ka mga tawo sa barangay Inayawan sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang sa laing balita, mga kasibya, arita sa politika, mga kasibya, kay ni tumaw karong higayuna ang question no sa pangangkon sa kampo ni presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos nga nangangkon nga siya nakabayad na siyang wa mabayri nga buhis. Ni pagawas ni og dokumento ang kampo ni Marcos nga nagpakita niadtong resibo nga matod pa nakabayad na si Marcos sa iya nga buhis. Ang petsa nga napatik sa maong resibo Disyembre 27 tuig 2001. Dinhi ni tumaw ang pagduda ani kay ang kampo ni Marcos ni pakita sa dugsuwat mga kasibya ngadto sa korte nga gikan matod pa sa BIR, pero ang pitsa sa iya nga suwat iniro 11 man tuig 2001. Sa ato pa naguna ang suwat nga transmittal letter ni mga kasibya ngadto sa Bureau of Internal Revenue nga matod pa nagpakita nga nakabayad na si Bongbong ni si Marcos sa iya nga utang sa buhis. Naunsan mino naguna man ang suwat kaysa iyang bayad nga naghisgot sa iyang suwat nga nakabayad na si Ferdinand Marcos mga kasibya. Sayo og 11 ka buwan ang suwat kaysa resibo nga Disyembre 27 tuig 2001. Ang petitioner sa disqualification case batok ni Marcos, Attorney Theodore Te, nakakuha og certification sa Quezon City Regional Trial Court nga nagbutyag nga si Marcos Jr. why record sa compliance of payment or satisfaction human siya na konbikto sa korte sa pag-file sa iyang income tax return gikan 1982 hangtod 1995. Ang korte ni mando usab nga bayra ni Marcos iyang income tax ngadto sa Bureau of Internal Revenue mga kasibya. Samtang lain sang question ni tumaw sa pahibaw ni Senador Bongo nga siya mo withdraw na sa iyang kandidatura sa pagka-presidente apan hangtod karon wa pa may go nga nipatim-aw sad ngadto sa Commission on Elections, pero siguro'y atong nasayran nga niauhag no sa iyang mga supporters nga tahuron ang iyang desisyon, Roy. Yes, Jun, tahuron ang iyang desisyon sa kining iyang verbal nga gipagawas nga siya mong atras na sa pagdagan isip presidente para sa 2022. Ang kining iyang awhag Jun para ni sa iyang mga supporters ingon man sa mga supporters sa ni President Rodrigo Duterte nga gipaluyuhan sigo sa iyang kandidatura sa pagka-presidente. Sa nilabay nga mga adlaw Jun na okay bang tanan sa iyang anunsyo nga siya mo withdraw na o moatras na sa pagka-presidente para sa piniliay sunod tuig. Pero wala pa may Senator Bongo nga ning-adto sa COMELEC kay kinahanglan man jud nga ang usa ka aspirant or presidential aspirant kung withdraw mong pakita physically ngadto sa buhatan sa Commission on Elections. Pero sa dilabay nga mga adlaw wala pa kuno naka-adto si Senator Bongo. Matod pa sad ni Senator Go nga ang iyahang hangyo sa iyang mga supporters nga di na maghuwat niya didto sa buhatan sa COMELEC. Kay matod pa niya nga kung mga adto siya unya na pa niya mga supporters, posible jud nga pugngan ra siya sa iyang pagdagan o sa iyang pag-atras no sa pagka-presidente. Ang iya sang hangyo nga maghuwat na lang nga gusto siya nga mong adto siya nga siya ra kay og naa pa yung mga supporters di siya mo adto sa buhatan sa COMELEC kay matod pa niya delikado para sa iyang mga supporters kay magkadikit-dikit no unya wala di mapatuman ang physical distancing unya di pasad kuno matag-an ang panahon muuwan og muinit. Wala man sa kauluhan si Senator Gojo na sa Mindanao ning padayon sa iyang pagpanghatag sa kining iyahang mga nagkadiyang proyekto ngadto ni sa Mindanao. Napagid siya awhag John kung galing
adunay mapili nga presidente nga dili siya, no, nga mahimong mudaog sunod tuig nga mapadayon ang iyahang mga proyekto, labi na ang kining malasakit centers nga iyahang gikuan, iyahang nasugdan. Ang kini noong maong senador John sa makausab, wa pa ni announce o kanus siya mo adto sa buhatan sa COMELEC, ug kung mong adto ba siya sa COMELEC para pisikal nga iyang iatras ang iyang kandidatura para presidente para sa tuig 2022. Alas 7:25 na, samtang si Senador Kiko Pangilinan na may auhag karon nga mopahigayon og galahi nga hearing ang Senado aron matuki ang reklamo ug ubang issue nga gipadangat sa mga frontline health workers. Si Pangilinan mitataw sa kamahinungdanon sa presensya nilang Health Secretary Francisco Duque o Department of Budget and Management Officer in charge Tina Kanda nga wa makatunga sa miaging hearing sa Senate Committee on Finance. Si Duque ug Kanda wa makatunga pagtuki sa budget sa DBM o usab sa DOH. Si Pangilinan mipasabot nga mahinungdanon ang lahi nga hearing aron dili malangay ang proseso sa pagpasar sa 2022 national budget. Midugang si Pangilinan nga sa maong paagi mapadangat og matuki ang mga mulo ug isyu nga gipadangat sa mga nurses o mga frontline health workers. Samtang sa laing bahin, himuong modelo kini Garbonis Dakbayas Mandawi ka kay matod pa himuong modelo ni Vice President Leni Robredo ang dakbayan sa Mandawi sa pag-umol o mga bike lanes sa tibuok Pilipinas. Ang Mandawi City sa nasayran mo inisakmit sa Silver Award sa Most Bike-Friendly Cities in the Philippines sa Mobility Awards 2021 niadtong buwan sa Nobyembre. Si Robredo nagkanayon nga angayang himuong bike-friendly nation ang tibuok Pilipinas. Gitata usab sa Vice President nga nakita ang lapad nga panginahanglan sa pagbisiklita ato sa COVID-19 pandemic tungod niini angayan nga mugnaon ang mga bike lanes tibuok Pilipinas. Midugang si Robredo nga angayan ang himuong luwas ang mga karsada alang sa mga magbisiklita. Si Robredo kuyog ni siyang running mate nga si Senador Kiko Pangilinan o mga kandidato sa pagkasenador ni bisikleta dito sa Iloilo River Esplanade dito sa Dakbayan sa Iloilo sa miaging simana. Gipakita usab ni Robredo ang kamahinungdanon sa pagbisikleta tungod kay anha ni makatampusan sa kahimsog sa panglawas sa katawhan ilabi na sa mga opisyal sa gobyerno. Samtang karong adlaw sugda na ang face-to-face classes sa dugang nga mga private schools. Apan why private schools atong nasayran mga kasibya dinhi sa Sugbo sa Central Visayas nga nadugang sa maapil sa face-to-face classes sagad niini tuarasad didto sa kauluhan mga kasibya. Samtang sa update sa mga kaso sa mga bagong kasos COVID-19 Roy, sa latest nato Roy? Murag appeal siya sa trending John nga pag-us-us mga kasibya, kay ning us-us tong crime rate, ning us-us ang presyo sa gasolina, dagay ng us-us, ni us-us pod ang temperatura. Kay kagahapon adlaw Disyembre 5, 2021, ning us-us pod ang atong mga natala nga kaso sa COVID-19 sa tibuok isla sa Sugbo. Sa Dakbayan sa Sugbo John, walay reported nga namatay kagahapon adlaw nga positibo sa COVID-19. Wala sa noy naka-recover, pero ang kini John usara ka bag-ong kaso ang natala sa Dakbayan sa Sugbo, no, nga bag-ong kaso ni kagahapong adlaw. Unya ang aktibong kaso ron sa Dakbayan sa Sugbo 83. Samtang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu walay natala nga namatay nga positibo sa COVID-19, usa ka buok ang naka-recover og walay natala nga bag-o nga kaso. Ang aktibong kaso ron sa Lapu-Lapu 17 na lang mga kasibya. Mo ni kinagamyan sa Tri-Cities. Kay sa Mandawi, wala say natala nga namatay nga positibo sa COVID, walay natala nga recoveries, unya nakatala ang DOH og usa ka bag-o nga kaso kagahapon adlaw. Aktibong kaso sa Dakbayan sa Mandawi 19. Samtang sa tibuok lalawigan sa Sugbo, duha ka buok ang namatay kagahapon nga positibo sa COVID-19, samtang walay natala nga naka-recover og kini jud ubos ni nga kuan, ubos ni nga rate kumpara sa nilabay nga mga semana ang mga
mga natala nga bag-o nga kaso. 3 ka buok mga kasibya o 3 ra ka buok ang mga natala nga bag-ong kaso tibuok lalawigan sa Sugbo. Active cases sa Cebu Province 233. So mao kana ang atong latest nga mga COVID-19 cases sa tibuok isla sa Sugbo nga ato sang namatikdan nga ning us-us pod og apil. Sa balita sa sud sa nasod o sa balita sa paugnat sa kusog danatay resulta sa labing wahay mga duwa sa National Basketball Association bago lang nahuman ang sagkas Utah Jazz bato Cleveland Cavaliers kulbahin na mamaw sangka pero ang Utah Jazz mao gyud ni patigbabaw mga kasibya 109-108 hairline win sa Utah batok sa Cleveland Cavaliers. Samtang hinapos na nga bahin na ang laing duha ka mga sangka karong buntaga oras dinis Pilipinas. Charlotte Hornets batok Atlanta Hawks. Ang Atlanta naglabaw lang 2 puntos batok Charlotte 30-28, 40 seconds remaining sa first quarter. Samtang 1 minute 28 seconds nabilin sa first quarter sa sangka ni Toronto Raptors ug sa Washington Wizards. Labaw 10 puntos ang Toronto batok sa Washington Wizards 21-11 mga kasibya. Kung mako din naglangkod sa itong Sibya TV balita sa alas 7 nining kabutagon sa adlaw nga Lunes mga kasibya Disyembre 6 tuig 2021 sangan ni Roy Racasa ako si June Perez. Pero di pa mi manamilit mga kasibya kay diyan na ato na ikauban karong buntaga kay medyo na absence na kalabay mga adlaw ang atong gikamingawan mga kasibya. Good morning ni mo diha President Capilla Rudy Duterte. Hi at last. At last. Okay. Magandang umaga JP everybody. Makaming naman sa din. Murag kibaw ko nganong na-absent ka. Ayaw na lang saba. Dili, kay murag daghan kang ko na busy kasi imong mga endorsements. Yes. Yeah. Iba-ibang endorsement. Daghan. Ay, nako. Daghan nag-endorse. Kung alam mo lang, pag mata ko, patay di katingog. Kung ito seryoso to. Hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam. Bakit? Rattle kong slide. I went to a doctor. Hindi ako na kontento. I went to another doctor. Ay. Pero tambal dito. Inubanan sa pag-ampo. Okay. So, I would like to thank Dr. Abraham Layson and Dr. Arthur D. And Dr. Wakwak as well. Salamat sa mga tambal nyo. And Dr. Aaron Solante. Usaray nakaayo ato. Ano? Kanto mga baso dito, maghapon. Ang mga beer. Makapuli, nastigog. Mabitaw na ulian ko. Hindi man ako matingog ron na nakainom man gapon. Alkansing drink all you can na to. Alkanse kayo. Murag ko ihapiya ko mga 30 ka baso itong taan dito na. Uwang pang 30 eh. Ang karang 30 ako na. Ay, wag ka ba? Pero karang 30 ako na. Uwang ka pala butsain. Hindi. Classmate yun. Pila mo daw? Classmate yun. Oh, classmate. And that happened because of one person, Kuya Ronald Lim. Happy birthday to you. Happy birthday ni mo diya sa Ronald Lim. Yes. Mga tips ni mo, Kuya. Grabe na sa tao ni Mr. President, no? Nanggawas yung mga tao na yun. Yes. And actually, that's... Kani kung gawasa ng mga tao ron, Mr. President, Disyembre na. Dili ni mo itaw atong normal nga December. Yes. Kung muhisgot kag normal nga December, murag
bisag Domingo, maghuot ang karsada. Times 2, Maghuot ang times mga 3. establishmento. Yes. Pero gahapon, mura kong nakugang pagsuod na ko. Uy, kadagas tao. Oh, kadaga. Actually, kasi yung buffet na yon, that was the first Sunday na Yes, open yes, sila. yes. Yes, tinood, Open tinood. sila after Tinood. almost 2 years. Tinood. Tinood. First, kasi they opened last week, Last Monday. week, no? No. I think that was the first Sunday nga nag-open sila. So, baha ang labs. Oy. Baha eh. Nalimot siguro sila nga nasa Mandawi City no plastic policy. Di ba? Kasi tingnan mo lahat ng grocery sa Mandawi. Wala man, yung basta plastic. Domingo. Basta Domingo, No, di ba? no. Wala yun. Everyday. Bisag everyday ba? Mandawi. Oy. Walay plastic. No Sipya dito plastic mo policy. establishmento, ha? Pikhan na. So, murag nasipyat mo gamay diya bay. Sipyat mo gamay bay. Mahal man sad ko ang globes nga tinud-an na Mr. President. Oo, mahal ay. Mahal. Kato na lang eh. Mo ni kato na buffet lang. ka, murag tag magkinamot. Murag pumupong ko, no? But of course, ang nag-demo ra ba ito, our beautiful friend na si Phoebe Fernandez. Mao. Tinad. Basic Gikan sa ubos hagdanan nisaka nga to sa hagdanan didto sa kadanan. Pero naluoy ko dyan, naluoy ko. Nga naman. Naginusara may parisan og laki. Bita, no? Murag kuwangag tunga. Kuwangan. Oh, Pero sabi lang, kanang laki nga di paggawa. Ay, murag ka birthday sa itong manager atong establishmento hagapon. Talaga? Wala manager's discount. Parang vice president na ba ni siya o manager? Basta, siya nagdumain no, ta sa katong hotel. So, ano atong tas manager diretso tas tag-iya. JT will call. Okay. You cannot spit anywhere. Di ka pwede mangluwa dito. Di ka pwede. Di ka pwede mangluwa dito. Mayabaan kag pagtinaghanan ko Nature spray. water. Itong katulang gihimo nga daan, paano to? Bato-bato. So ni pathway ni kanang agyanan ni town. So Dani. Nanda para sa kanan. Okay. Ayun lang, mag-discount sa kado kapila na ko trangaon din. Wagyan ba? Saro. Siyaro. Hapon ni ko the first. One of the few times nga way second destination. Wagyan. Sagaran, ano man, after katong birthday mo, wala pa mo to. Likorban. Wala to. Wala pa. Wala pa Mas to. barato po to. So, Correct. Mao. Pero katong kuan sa to. Mura to buy one take one gahapon. Kay nakakuan mag-voucher si Sir Ronald Lim. Sige sir, mo-offer ta ko sa akong membership card, pero Di na sa tikuan, Mr. President, na ako na sunod rong December 12. sino? No. Di ka na, I mean, doon nila insane nila ba? Yes, meron. Hindi na mo sabak kung sa hotel. Ora mo babayad. Mo. Especially now that we are accepting advertisers. Nakita ko yung kita natin sa online ba. Salamat. Naka-orange pala kayo ni RR. Mura kayong taga-Shopee. Ikaw taga-Shopee, si Roy taga-Lalamob. Parehab na nag-color na duha, no? Asa man i-deliver atos Camellia na orange na po. Orange na po. Ay, nako. Camellia, Lumina, ilam na tanan bata.
Pero Mr. President, unsa may Yes. kalaki ron sa sa leader o si imong bata-bata nga si Senador Bongo nga nagpahibaw nga mo withdraw na siya nya hangtod karon. Wa pa may Bongo nga nipatimaw dito sa Commission on Elections para mo file sa iyang withdrawal. Yes. Kasi Mhm. maybe you will expect it on the Mhm. 15th. Mhm. Sa 15. Okay. Okay. Bakit no ta Mm. nag 15? Ah. Kay ana magina ang kasagaran Ah. 15 mao mo gini adlaw sa ting withdraw. Dito tingid. Di kay mo na ako na hipo sa akong mga angry bird dito sa kauluhan, Mr. President. Nga kadtong pahibaw ni Senador Gos miaging semana nga siya mo withdraw. Kwanto? Doon nato'y kanang unsaon na to pag term ani. Doon nato'y gamay nga pagpig-on ngadtos pumilik. In other words, pressure to sa Comelec labot ining doon na ni kuan ha doon na ni murag sumpay kung sa kable pa ni Mr. President gisumpaya ni mga kable aron madugtong nga dunay kalambigitan sa disqualification case batok ni kanhi Senador Ferdinand Marcos Jr. Oh, Kaya naman Comelec ang DQ, di ba? Ang DQ, yes. disqualification case ni batok ni Marcos. Na nilansar si Bongo, lansar si Marcos, si Sara mo ay murag giilugan pagka vice presidente. Di ba? Yes. Oh, pwede si Sara nga tong Bongo. Although si Sara di siya ganang Bongo. Si Sara ni padayag nga ang iyang presidente is Bongo Marcos. Di ba? Aha. Okay. Oh. Which dili wa na ikahimuot ni presidente Rodrigo Duterte. O gasta sa siguro ni Bongo. So, kini karong mao nga lakang apil ni Juan Mr. President, apil ni mga strategy nga mga kanang wa diri wa dito ba. Kay mo ni ang gihunghong sa akong mga angry bird. Nga kanang wa pag-adtong Bongo do, padugang nas pusta. Kung sa mga klase as pusta. Pagpigot na sa Comelec. Pag-pressure na sa Comelec. Nga, oy, atiman na ninyo dali ning kuan be, disqualification case ni Bongbong Marcos. Saman, inyo ning dugay-dugayon, kaya niingon na ba si, kay kanini, gihimo ni Bongo ang yung withdrawal, a day after, nga niingon to si Comelec spokesperson James Jimenez, nga, mataod-taoran pa ang pagdesider sa Comelec sa disqualification case batok ni Marcos. Actually, duham din ni kakaso, Mr. President. Disqualification sa kantong iyang buhis o kanto sang iyang cancellation sa iyang certificate of nomination sa iyang partido. So, duha din nakakaso. Anong kuan diha? Unsa na? Duso diha sa Comelec. Ura-ura gud nga kaso pero managlahi sila in terms of unsay sangputanan, no? Kuan lang yan, usara ito mong ana pag palagpot unsa ni pagpapa sa eksena ni Bongbong Marcos, no? Although ang disqualification murag maoy dunay provision, Mr. President, nga mapulihan ka og susama og apelyido nimo, Apelido. di ba? O murag mao nay kuan ana mo na nitumaw nga basig sa Jaime Marcos ay mo puli ni Bongbong Marcos. Kay ang pangagpa sa mga angry bird ron, nga anhi dinhi mag-agad si Bongo unsa gyud iyang sunod nga lakang. Kung makadesider ang Comelec kay murag gihatagan kunog pizza, Mr. President. Oy. Hawaiian. December 15 man. Ah, With pineapple to, with pineapple to. Ibang pizza pala yun. So, sakto gini December 15. Oh. Muna nga December 15. So di ta makapaabot ni Bongo karong si Manaha or
hangtod sunod semana nga moadto kumalik para formally pag-file sa iyang withdrawal. Kay karon istorbot pa ning withdrawal. Istorya pa ni. So mo ni ang analysis sa uban. Ang ilang analysis is kung ma-disqualify si Marcos, dayon si Bongo. No? Wala na may Marcos. Kinsa may kandidato sa administrasyon. Wala. Kung dili ma-disqualify si Marcos hanggang higayon na, Mr. President, mo atras si Bongo. Pero mo ni ang dugang sa akong mga Angry Bird. Mo atras si Bongo apan ang suporta ni Bongo and probably ni Presidente Duterte mapunta ngadto ni Isko Moreno. The secret. Ano? Muna ikuan, Mr. President. Kay actually katong akong giingon nimo sa una, dugay na nga kinsa maning presidential candidate nga kuan nga nasudla na o kaalyado sa administrasyon. Muna akong gipasabot. Si Isko ni nga nasudla na Bongo. Ang gisugo si Alan Peter Cayetano. Muna hastang tao ni Cayetano kanas Vince Dizon kanang sana siya deputy baksinsar na siya unsa na siya ni-resign. Lisod Lito Banayo. Muna sila na rin nakatungtong sa entablado diha sa inunta balwarte ni Isko Moreno. So, very interesting. Actually, the question about itong Marcos Go, the right phrase is kinsa nga bong ang musulbong. Pero di katawanan kini tabo, Mr. President. Kay di ba pag kabantay ka pagpahibaw ni Bongo nga mo-withdraw na siya? Di ba nagpusot-pusot dayon ang mga iyang mga supporters nga ayaw senador, ayaw withdraw. Ayaw dayon na mo-withdraw ka. Ikaw nga mo presidente, ikaw mo paglaom, di ba? Daghan kayo. Mura bag unkyo ba nga gihuwat lang ang istorya nga mo-withdraw ko, pak. Umaw na yung mga supporters ba nga, oy, darami senador, ay kabalaka, narami nimo, ayaw withdraw, Pero di aligri kay hitabo, Mr. President, gihonghong siya ni sa kong Angry Bird. Diha to'y, pag Sabado ni, katong Sabado lang niagi. Diha man to'y kuan ko no, diha kanang murag tigom sa mga supporters ni Bongo. No? Nga, kanang kuan, kanang nag-awhag yapon niya ba nga, ayaw withdraw, papadayon sa imong kuan. Padayon sa imong paglansar. Ba? Sus diha ko ni lalaki nga murag leader unsa to yung kuan sektor. Basta leader siya, no? Siya kami nga mga sektor sa to iyang sektor nga kuan. Supak yun ni. Nga withdraw. Ang atong pinalangga nga si Senador Bongbonggo. Na Bongbonggo. Nakatawa so. Duhay sip-sip atong kuan na. Nabongbonggo na no. Bongbonggo na. Nabonggo kagad. Ay nako. Ay nako. Pero kuan ni, atanganan ni by next week. Say may tabuan ni kung pero ikaw kumili ka na Mr. President, ma-pressure ka. Independent body man ka. Although, murag halos tanan na diha, kang Duterte na nang tinudlo. In fact, na siya bagong gitudlo diha, nga murag mo i-assignan, nga mo imuhukmay sa petisyon batok ni Marcos. Kanang murag taga San Vida. Kanang iyang Bedan. May Bedan, no? Murag ka Prat. Kana, murag mo na gitahasan
nga mutuki, muhukmay sa petisyon batok ni Marcos. So nabilin lang diha nga dili Duterte, pero mo retire na sad by January si Guanzon o si isa ni chairman Mr. President si Abbas. Sharif Ah, Abbas, no? iya. Ingot ako siya di Abbas na dili Sharif Abbas. Eh, Munay kuan, munay nahabilin lang diha. So pila may ka-Duterte diha? 5. Pito na sila tanan, di ba? Ikapito ang chair. So unom, upat, pito. Pito, 5. So 5 but ka you, Duterte. but you will never know. Basing mo bali. Mao na. If the conscience will Mm. really dictate the Ay commissioner ay ko right, ay ko ing nagdili mo lihok sa Bongbong Marcos ani pasagdal na diyang eh, mga pro Duterte commissioners, Mr. President. imposible. Kasi I can Oh. see that the Marcos Mm. are Mm. reuniting their people. Mm. I mean, Mao gyud. the people of his father. Oh. Mao gyud. Mm. Yan yung nakikita ko Mm. na kinukuha yung mga tao ng tatay niya who were successful in their field when Mm. there was a Marcos Murag presidency. kung sa binugoy ni Mr. President, Ah, naningi lang ni sa utang kabubuton. yes. Samtang buhi pa. Kasi mga Ah, totoo yan. Yung mga tinan, abogado tinan. ni Ah, Ferdinand Marcos, ah, yung tatay, naa. they're getting older. Gibanhaw, gibanhaw. Batanon sila atong nga time when Mm. his father was president. But Mm. now they're still maybe sharper but Mm. not physically that Mm. Si makalihok example na Mr. President, si Estelito Mendoza, na mo yung Yes, abogado ng Marcos. the lawyer Mm. gikuha po ni Bongbong now. Actually Mm. hindi naman yan paugnats kusog, Mm. pautok kay man. Ah. Kaya bahala na Oo. nagtaas og edad as long as you know how to write, you know how to phrase, Mm. alam mo kung anong sasabihin mo. Ansaw. Kung abogado, bahalag tiguang na. As long as Ansaw. you still know how to say, how to Okay. you will Okay. survive. Okay. Ansaw Kaya- ikaw na. Ah. Good luck sa inyo. At anyway, yan lang. Muna ha, atangan ta na. Ha? Ah. Kay murag si Isko ani mabulahan sa tanan ko anda. Gracia na. Naarba Naarbarong Cebu siguro. no? Naarong Oh. Cebu no? Gahapon to as Carmen. Oh. Murag ni adto sa Sanglaan. Oh, sangla. Sanglaan. Dini adto sa lugar sa mga pari. Yes. Oh. Dito sa Sapari nga kuan. Ah. Kaya alam ko na. Kuyog ra ba kuno misis? Kuyog. Oh, Kuyog, kuyog. ma'am. Kay bantayan kay ayun, musikit na kay musikit niya. Naara ba kuno supporter ni Mr. President nga murag lunod patay yung kuno ni. Di lunod patay yung kuno ni nga supporter niya gipangutahan na lagi kuno ning opisyal lang anong kana man nga kandidato pagka presidente ang imong pili. Anong di man kaning usa? Nganong di man atong usa? Nganong dili man nganong kani man gyud siya? Tubag ko ng opisyal. Mag-isko na lang yun ko. Uy, kay crush kay ko anak niya. Uy, crush kay ko. Kaya ngayon, tingnan mo. Isko, padayon nga ning tuyok. Kay na kay ko crush anak niya. Uy. Kaya pala. Awa, subuano na siya. Kanto pa ko nung naghubo naman. Galing nga. Sayaw. So now, Isko, sige arig Cebu, sige padayon og Padayon lang, padayon og padayon. tuyok. Padayon og tuyok. Huwag kang tumawa, obvious tayo. Ay, ganun, baklaro. Pag-agi ko sa SRP, may tarpaulin na si Isko and Gob. When? Uy, The same nagtapad. design. Nagtapad. I do not know Parehag. kinsa nagpahimo. Parehang kolor. Pareha tanan. Yan na. Pareha design. Mm. I do not know kinsa nagpahimo. Mm. But again, one Cebu is not yet Mm. decided to Mm.
who they will support as president as a party. Mm. As a party, individual bahala na kayo. But Mm. as a party, wala pa talaga iniendorso. Kaya Oo. sis ko, Mm. ulitaw ni, sige pagpanguyab. Ulitaw ha. Ah, hastas Bongbong Marcos, nibalik og Ah, pangulitaw, nagsigig panguyab. mao. Nga Ah, ako ra bang nibawaan sa Mr. President, human aning pag-ari ni Isko, murag either karong simana or next week, balik siya sa Manny Pacquiao diri. ay, Mm. kana murag lahi na po na kang mani. Oy, Ah, sa isko nasayran ko na ah, yesterday I knew ah, nahisgot maka og Pacquiao. ah. Ko nisod sa kutok Manny Pacquiao kuan na Manny Pacquiao kinsay nabay mo suporta Cebu province. Mm. Sabi Mm. ko, yap, yap ha. May suporta. Ah, yeah. Oh. Yup. But another yap. Are you in? At tumangis ko. Ah. Oh, anto. Anto dito. Oh, kay Anto siya. nag-blue ko. Go-blue man, green man Ah. siya. Ah. So, Pero mausab kulura ning usa no. green gihapon pero yung Green suportahan gapon. ko. Okay. Ah, Okay. ah, Team Showbiz tong dalawang to. Ah. Ah, kaya tingnan nyo, si Lenny, hard to get. Ah. Mga lalaki, nangulitaw. Ah. The only female aspirant, hard to get. Hard to get. Kay, kung kamo mo adto mong Ah. Lenny, Ah. kinahanglan mo nga Mm. moagi pa siyang moagi pa ginas mga katiguangan. Amin sa muting. Ay. Ah. Pumunta din pala sa Naga tong si Isko. Isko, single ra ba ng mayor diha? Ang But, kuyaw ang kuyaw gi-endorse atong amigo no. Nga lilansan pagka mayor. Kani pag anhi Isko ba? May akong duda. Basin. Mitingan. Nagpalingog-lingog lang to gapon. Mitingan. Tinood na to. Duda ko. Naduda dyan ko. No. Doon na yung bubutuan eh. Doon na yung bubutuan ni Rosy. Ang iya habayang tagline, your me only, di ba? Kunya kinsa man si your me. Gidana ba no? So kinsa man your me. Murag padili-dili pa, murag padugi dito. Padong dito. Tignan mo kahapon. Puti nga polo shirt, butangan na lang number 1 nga sides. Blue. Blue. Ay, nako. Daghan pa mahitabuan ni Mr. President. Kanong buwan na, Enero, daghan pa. Daghan pa mahitabo. Very colorful, exciting politics. I do not Pero ang actually problema ning atong migo Mr. President mao ni. Kay doon na may mga nagpakamaing laki sa diri syudad ani nga nidakin tahay. Kani akong pirmi misgutan diri nganong siya mo'y nagda diri syudad. Nagpaila naman ni. Ako mo'y nagda ning kuan kandidatuha pagka presidente. Kunya kung i-endorso ning atong migo, dako ning gubot. Goodbye. Mawa ding usa nga gasigig panghambog sa iyang mga kaila nga wala ako na kuan bay ako na diri bay syudad ako na bay sige hambog ni Pero usa ka kanhi opisyal pero wa man ni dagan. Dagan ni dagan pa di apili na sad ni kadaghan naman ni mapili murag wa pa mi daog siya. Ang sa mga apelido na naman. Nayorme sa ni Nayorme. Pero pagkahuman niya Yorme, wa na daog-daog. Pero mila ni gidaog-daog. So, ayan. Wa man ni dagan. Are, kung ako presidential kani, are ko. Udagan. Budagan. But we will complement each other. Okay. So, are na. I will ako
kusog kumutod og kandidato, itutulak ko talaga yung ano. Mm. Sino ang kandidato? City needs a dad, ha? Saba. Basta ato Meron na itong to. meaning ato. Basta kibaw na ka. Basta One- doon ay mo tumaw diyang dad. Mauna na. One call Ika na away. sa tumigo. Basta, Ika na sa tumigo. gikan sa tong Mego. Basta ako'y molista ha. Unsa mo gina? Feel na mo gina. Abdi Ano kayo to, niya. Ako'y manager. Version. Unsa nga version? Version 1, version 2, kinsa nga version. Kinsa nga tingog. Ari lista na ko. Oh, now. Manager. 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 Okay, Dili, okay. manager sa prisuhan. Ako ni manager. Ah, Not talent. Kay basig magtuog manager. Ga-orange po ako, pero ako na ang letter P. Dako nga ang akong t-shirt ga-orange. Adunay letter P. ah, ah. For peaceful election. Okay. Lusot yun. Lusot yun. Lusot. Orange po din. Okay, okay. Okay. Ako na lang manangkin ninyo. Ah, June, Mr. President. Dugay na ko ka pananghin. ah. Bakit ka mananghin? Saan ka papunta? Mag-unsab day ka June Ray na dila. Magkuha sa kong beer. Mapa gini mahurot. Unlimited mo ka niya. Abi man ako nga. Nagdakog upat ka baso. Abi man ako. Ako apod-apod. Ako pa din yung upat ka po. Akala ko ipamigay ba? Ipamigay. Iya na iya. Taon-taon. Dumang upat. Urot man. Dado lang istorya, no? Murag may tabo ba? Wala na. Kataw-katawaan lang ka. Now. Wala na urot. Urot na upat. Tagurha sa Si kakilid. Ano sabi niya sa akin kahapon? Mr. President, dala, kuha ta. Picture ko. Kay ato na ipakita ko. Okay. Ako, Okay. documentary din ang imo. May documentation na ako. Nako send mo messenger JB. Documented kayo. Nako send messenger. Iniga, in action, gano'n. In action, yun. Picture ko dito, Mr. President. Ano diha ang angle? Nag-ipis yun ba? Nag-ipis yun ba? Gabuot pa sa nga angle. Kaya, ngay nako. But, Iniga. John Ray na nila, happy birthday. Parang ikaw may birthday. Oo na. Hey, gapuwa. Napagid sumoy. Kanang nga yun ba? Ito nga yan. Ang totoong birthday celebrant, nagpakilid na. Nagpakilid na, nagpayo. Nagpaluyo. John Ray, galing ko nito. Gapuwa. Mo pa nagkagainom. May pa, sige, kuha ko nito. Uy, karon day mga orasa, Mr. President, nagmisa ron diha sa kuan. Cebu City Hall kay kuan ron. Di ba usually flag racing man na basta kuan. Yes. Basta kining Monday usual na flag racing pero doon ay misa. Si Monsignor Lisna mo niting misa diha sa City Hall. Mo ay nagmisa ron diha sa City Hall. I don't know unsay okasyon. Maybe last day sa pangadje. Dili sad. Murag bahin City Hall yun. Bahin City Hall. Okay. So baka may okasyon yung City Hall na hindi naman tayo imbitado. Sige lang kay. Unsan may klarong mayor like diha? Kinsan may suportaan nga what? Kay murag December 10 may what? Because duda ko na Mr. Mayor di mo katuman na ng December 10. Kay di may December 15 nga gihuwat. Maog yun. But if ever
No, Ah, I have said this before. If ah, ever buhatras gyud ah, ang atong ah, amigo ah, si Bongo, ah. kung kinsay suportahan ni President, Ah, maoy akong endorso. okay. Kay ako tan-aw nimo Mr. Mayor mag apil kas na libog. Nalibog ako, Nalibog ka. Ah, pero di na ah, kayo kay ah. committed naman ko. Ah, Ningon namon kog idol, di ah, man sama kaniadto nga ah, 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 mm, idol ni ako. mm, Kaya to tinuod naman ah, to, wa ah, nay atasay, wa ah, nay anal-anal, mm, wa ah. Pero ang imo ko ron Mayor Rama kay ni ako ano man mong Senador Bongo niya bisag ni withdraw siya wa pa na mausab niyang baruganan no. Ah, ang sulti ron sa uban nga Senator Bongo is the perfect choice sa inyong grupo. Pero dire-kunos kang Mayor Mike Rama, Senator Marcos is the secret choice. ah, sikreto para bimbo, para bimbo di ay. Ay, Nagkita Ramami. The like in the mic. You look at your messenger again. okay, okay. Tama ba? Look at your messenger Okay. again. Ah! Muli ka doon kasal. Yes, kanta mo na gumog. Di ako naibawa na to, Mr. President. Before sa kasal, dihay laing kalihukan. Murag Diris Plaza, Independencia. Murag daig Ah, isugan nga Christmas tree. Una yes. siya dito. Left and right, yeah. But before that, I, Nagsunod ang kalihukan. but ato kadlaw, ako Mm. sang ikakita, Mm. the new chief of staff of the mayor of Cebu, Mhm. Isang may ah, chief of staff. Attorney Matt Eric Medalli, Uy, the si Atty. number Eric one, Medalli, mao ay chief of staff. yes, number one Mm. counselor of Parian, my good Oh, friend. Actually, correct. Mm. before atong kasala, nagkita Mhm. aming Matt, Mm. nangonsulta, wa ko pa bayra. Mm. Salamat, So batanon ni, salamat. batanon. Batanon chief of staff. Batanon kayo, batanon. Okay, sakto Ako, dito Mr. Mayor ay kay ang kantong imo chief of staff si isa ning usa si Arcilia, si Dax Arcilia, mao na may hipi ron sa Diwok yes, sa Division for the Welfare of the Urban Poor. So nagbago to sakto. Bago imong chief of staff. So siya kwan ha, Attorney Eric Medalli. yes, my Mm. good friend as well. It's not the first Mm. time nga ako siyang gi-assign as chief of staff. When I was Mm. also elected as vice mayor, Mhm. ako siya siyang gi-assign but nag-break and Break. now I'm back as Mm. mayor. I Mm. assigned him again, appointed. Mm. Sanop ka na noon. Sa chief of staff. Uy, kani day Ah, kalihukan day karon diya City Hall di ay oath taking. Manang oath taking. Oath taking in public ni Mayor Mike og ni Vice President, Vice Mayor Dondon. So nagkuha na gid sila. yes. Kanang atubangan sa katawhan ingnon ta. And that Ka. is the Basta formal. seremonyas Mayor Mike why makabintahan ni Mayor Mike. Wow. Wow. Mawawi tong gahapon nag-meeting na may para sinulog. Ah, Dunjet, dare-dare. ah, Victor, dare-dare. okay. Mag-meeting na ta. Ay, ay. Don, Oh, tapan ka na Ah. ako. Tando ako Ah, diya. ah, Don, ay, tando po. okay. Ngiga. Kuya rin nagtuma sa City Hall ron, mga tagas. Nako. Mga Okay. tagas. Ang mayor, ang vice mayor. Oh. Gikulba na tong amigo. Basig na yung height requirement. Arim na dagon sa talent o sa capability. We will see. We will see Cebu. But Okay. mao niya kung imuon Ah. the oath taking in public and this is Mm.
akong gituyo Oh, nga after the burial of my mayor. okay. Atong Yeah. nasod sa opisina, Uh-huh. atong raise the right hand nga wa ko ni raise og right hand. Uh, That was for emergency. uh, Pero karon formality nga moatubang, mupakita nga mm, ako now is the newly sworn mayor of Cebu. mm, Mao nang importante sa beauty pageant ang first mm, runner-up. mm. But hopefully di ko mahimong first runner-up. Uh, Ako gi uh, mahimong first sa Murali. ah, Anak okay, na. okay. Okay. And So mo ako gi din ang title din sa kuan programa ron, Formal Public Induction of Mayor Mike Rama and Vice Mayor Dondon Ontiveros. but the Okay. councilor, I do not know what will say decisions the ILG ani. Wa pa man. Wa Wa pa man pag ka Joy Piscina. bakante pag Murag tuwa pa, tanaw na kuan ang kang Consul Joy no, iniro pa na. murag tuwa pa Iniro man pa sa na. Espanya. Murag Oh. tuwa pa sa Kuyog sa atong amiga. Ay. Nagyar ka pa sa Espanya. Mara. Kada Santo Niño. Mau. But the one vote is dili na pahimuslan sa Okay. konsehero. But it's Pabuta lang to okay. balik. Pabuta na to balik. Sige lang, I will wait for you because I still never mind. Showbiz. Ay, nako. But Okay. anyway, so good luck to you. And Okay. ayun ba to John na Lunes man ron Ah, na apoy presidential aspirant na mo apil og flag racing? basig mo ni. Basta na presidential Dito siguro sa dito sa Kapitolyo. Kapitolyo. Sa Flag racing man Kapitolyo. sa Kapitolyo no. Pero wa mo gining live ning kuan kon. Wa ni mausong live sa kuan no. Sa Sugba News na. Mao nang Tiko. kita Ah. kita gulay man ako no kaling matagal pagi kayo. Ah. Mados pio. Ah. Pio. Pio. You spell it pio. Pio naman no. Ay. Suk ko nagkakape. Kins may pasukaan ni kaso. Ay nako. Anyway, Ako kita let's, na dre murag wa may live. Murag may live da. Ako kita na dre may live. We will monitor. We will continue to monitor. Ay Okay, we bili will eh. Murag wa to kauli dito sa Kamutis. Tungan to sa Kamutis. So unya ba to? Kay murag grabe ko nung bawd sa Kamutis ng Mr. President. Okay. Lapu-lapu di ay ang Ateneas flag racing. So nausab na si Kuan? Nausab na si Mayor Ahong diha. Nag-isko Wala na di siya. man wala man gini siya gisuporta. Wala pa siya ni vocally president. Okay, Inday Sara to siya no. Niya nag-vice man si Sara. So Sara. support niya po siyang Sara. Ang sa karon vice presidente na wa pa siya Wa nakapili. pa siya. Wa pa. So, murag giuna nimo si Isko Mayor Ahong. Murag naghatag na kag idea kinsa mapaluyuhan na. wap Mm. ang ato ki imbitaran ako. Naka-flag Okay. Mag-flag racing to gata eh. Dito mag-flag racing, mag-flag retreat mag-flag retreat. Okay. Ada. And tomorrow we will raise the flag again. Okay. So, I apologize, overtime kami ng around 10 minutes. Sige lang kay wa man sa ko lalabay ng mga adlaw. Pamawi. Pamawi. Nakakamiss man sa di magbuterte. Kami nga mo di. Pero mo ni kuan kang Isko ron Mr. President ha. Mo ni analysis sa uban ba?
Si Isko, pati ng suroy, no? Tanan, hapit, tibuok Pilipinas na kuha niya, Mindanao, sa asal siya maabot. Pero timan Mr. President, hangtod karon, why local government official ang ipadayag nagsuporta nga itong Isko? Di ba? I-review ko? Wala pa. Oo, wa pa. Di ba? May kongresista lang. Yan lang. Kongresista. Mora. Si Kuan, kitsa ning usay. O na kongresista, pero Kuan sa ni, kongresista nga last termer sa Caloocan, si Risi. Unya, nagpapili pagka-mayor sa Caloocan. Mhm. Oo. Local government, mao ta nagiingon sa uban nga kini kasikat ni Isko kuan ba ni? Unsa na kanang ma-translate ba ni into votes? Mo da kong pangutana. Priya rin na sa iyang pagbutang og kuan. Pagbutang og kanang dagko kay mga tarpaulin, no? Bisaya ko. Pero ma-translate ba na sa mga Bisayan voters ang pagbutang mo diha? Mataw mo Bisaya di what? Kapo naman na siya nangang kung Bisaya. Oh. Bisaya ko. Ano? Waray ang nanay niya. Mama. But anyway, yung Bisaya lang na nagbibisaya talaga. Mani raman. Oo, sa tanang kandidato. Correct. Bahalag. Pagaw na pero kuyog mamidi ha. In fairness, mamidi kuyog Murag ko alagi ron Mr. President kanirong kuan na kampanyaha. Murag aktibo ani yung mga first lady, ang kapikas, inahan, amahan, unsa pa na diha. Maaktibo ani ron. Murag tibo pamilya ni ang magkampanya ron. Yes. Sa mga nasudnong kandidato ha. Maybe sa lokal, no? Labi na ron, nga na ako'y first lady. Daan. Nati, wag ka nang nagpapasapa. First lady ba nga, si First Lady Lily Hidalgo. Ano kayang nangyayari kay Oscar na, murag na connect na ako, JB. Na-connect na, no? Nakuha na, no? Padong na, no? Padong na. Padong na. Oscar Hidalgo, Aurora. Ang mga flashback ba ni pagawas niya balik rin sa bag-o ano. So Aurora og si Oscar Hidalgo ni. Yeah, si Sharon mo uli na dito sa norte. Norte. Antos lang magkita. Anak din siya anak niya si Julia kaya sabi ni Armando si Mara talaga ang papatay kay Don Ignacio. Nagkagilalisan man to. Nganong siya patay. Ngayon yung lolo. Iya di aing lolo nga anak ni President Oscar Hidalgo ug ni Aurora. Correct. Ang kana ato na kasi if you try to base it nahiwalay itong si Aurora at si Oscar. And tungo din dragang show. Nagbuwag. But in real life gabod. Sharon and Ruel. Sauna pa. On talaga to before. Sharon and Ruel sa before. Nindot po nila. So, kuya lang ni nga kung magbalik si Aurora at saka si Kuan. Si Oscar. Nay mo patunga. Nay mo patunga. Musigang Nako ni bagong karakter mo suod Mr. President. Sino? Murag action star. Pero murag di siya siguro sa mga kontrabida or kauban ba sa Armando. Kuan. Si Roy Binson. So murag pang-action siya. Pang-action. Pero murag mama ang silang naong ni Don Ignacio. Talaga. Naong Don Ignacio. Orang-orang baba no, baba og bungot. Ginagmay bungot ba. Asing Krang action star. Okay. Libo ko yung bahay na assistant ni Ignacio na Batanon. Pura mo sa Julia Montes. Mao. Orang-orang yun. Ay, kumain nila bilig.
may nila mga milig mga kuan no, mga kuan ba kanang murag screen test kinig maayo siguro ba no. Kani Ah, bagay ni kani okay ni ano ba no. Coco pa mo. Gini Ano, gini. di kita ma-screen test. Ano, yan. Ah, ah. Basta, sige na, tanaw na to screen. Okay, okay, okay. Okay. So, till tomorrow. Basta, kung siya naging istoryahan, padong na nawahinungdan. So, Ah. ugma na pod. Ugma na pod, mga higala. Till tomorrow, JP, everybody, Okay. happy to be back alive. Magandang umaga. Maraming salamat. Daghang salamat kanat Rudy Duterte og maayong pagbalik diri sa atong og din may kila tatapuson lang ito edisyon sa CBA TV Balita sa alas 7. Ini kabutagon sa adlaw nga Monday, December 6 na 2021. Sangan sa itong mga kaubanan sa CBA TV. Ako si June Perez. Sangan ni Roy Lacasa ganina sa unang bahin sa itong mga balita. Ang tudugma mga kasibya, maayong pagpaminaw. Salamat sa inyong pagsunod sa itong mga tulumanon diri CBA TV. Bye!